Binigawa sa Abiliana National School, naglaray ang nagkadaiyang stalls sa mga mamaligyaay og souvenirs alang sa Palarong Pambansa 2024 nga buksan sa Cebu City Sports Center sa Hulyo 9. Keychains, tote bags, wallets og t-shirts sama niini nga adunay design sa Palarong Pambansa ang pwedeng mapalit sa mga mubisita. Gikan pa sa lain-laing bahin sa dakbayan sa Sugbo ug midayo pa gikan sa laing probinsya ang mga manindahay aron pag-display og pagpamaligya sa ilang mga produkto subay sa dakong sports event sa Sugbo. So, gikan mi sa Bukidnon, ma'am, sa Mindanao, niabot mi atong July 1 og taman mi mahuman sa July 17. Sa pagbisita sa MyTV Cebu Team, adunay pipila pa lamang ang mga nahiluna na sa ilang mga tents samtang ang uban nagpadayon paghihapon sa pag-setup. May padayag ang mga negosyante nga silang LS Law og Jericho Labura nga dako nga tabang sa ilang panginabuhi ang pagpamaligya atol sa mga dagkong kalihukan sa palaro. Kanang dako pud siya og tabang sa amo as a part ani nga negosyo sa among family, ma'am. Manginaot mi nga dagang mo palit kini nga negosyo dako kanig tabang sa among pamilya sa mga amo. Dako man nga oportunidad kini kanila sa pag-display sa ilang produkto, sub-sub-sab ang ilang pagpaningkamot na makahalin tungod sa dakong puhunan nga gibobo. 25 per tent, ang 5,000 is deposit, security deposit. Nagsugod sa pagpamaligya ang mga negosyante ni atong Hulyo 4 ug magpabiling bukas alang sa mga Sugboanon ug mga bisita sa palaro hangtod na sa Hulyo 17. Kini si Loie Mendoza, CNU Communication Intern, alang sa MyTV Cebu.